Rick, Rick, Rick. Quay ka naman kawin. Bakit bang nakatamong? Di ako. Ano ulit ko kota? Di na ko anong tigo. Wala ko Kota. Labad akong ulo ba? Uy! Saan may kwarta? Ano yung kwarta na? Ikaw wala may kwarta. Ano mo may kwarta? Hindi ko alam kung partner pa nga may kwarta. Unsang di kwarta? Uy! Ikaw raman din na di ay! Gusto mo Buhata. rin kang kwarta. Gusto ko kayo kong kwarta. Saan mo nang imo bang tao? Oh, maimuhan pero na ako'y twist. Saan mo po na? I-catch ni mo ni. Pero, dili pa agi sa imong mga kamot. Baskin nung sa imong na basta maimuhan ni, basta i-catch na ni mo ni, pero walay kamotay. Taga ano mo hatag-hatag. Ah, syempre na yung challenge. Alam mo yung challenge. Grabe mo pang I-catch ni mo tagpagkamagama. ni ba? Ikats! Unsa man mong twist po na napon? I-catch ni mo ni sa imong kuan ni mo. Ano sa? Basta walay kamotay. Ha? Oh. Catch ni mo sa baba. Asa ba? Ha? Baba yun? Grabe na baba. Sige, wala man kamotay. Kung saan ka man ni mo, dili, anak. Ya, agi na. Magliro na kung likod. Ako Oo. ba? Ano ni mo para Tanang 200. Tanang 200. Oh, pwede. Sige. Maimuhan ng gid ni. Kay mo mang yun na ang price ni mo ba? Ah, taga Rice is patagkwarta. rice. Lisod-lisodon. Be! Kaya yung 200. Nya, ikas ni mo ni ha. Yan na, mga anak man ko. Ha? Mga anak man ko. May anak ka? Hmm. Kuya wa po kondisyon siya. Di niya ako napagkasa kung... Ah, wala. Bahala ka. Grabe po na. Gina. 1, 2, 3. Sama. Tarong hapon. Hindi mo mapuk... Parang konti para din. Tarong hapon. Kuha na pa. Maputarungon. Ano ba, isa-isahon, gaduha. Isa-isa lang. Aduha ka na lang. Grabe tarong hapon. Mambus-bus. Magpugod hapon. Grabe. Sige. Oh, slow motion man eh. 1, 2, 3. Huwag ka naman kawin. Bakit bang nakatamong? Di ako. Ano ulit ko kwarta? Di na ko anong tigo. Bahala ka, Kwarta. Bahala ka na. Mabla ko kay kwarta. Bahala ka di ako. Ligo sa ko. May pa. Ligo. May pa. May pa. Kaya buot.